Atong imit ang igsuon sa kumbana guys, gikan ko ni sa Palawan. Ato siyang pangmustahon og unsa niyang kinabuhi dito sa Palawan. 5,591. Asa man mo dunggo agar plano. Cebu. Plite pa buka pa dong si ane. Ay gogs. Hello, Brad. Di anak ko diri. Di anak ko diri sa kuan. Unsa man Balbas yan. Ha? Unsa nga ane? Garcia. Garcia ko ron. Garcia ko ron. Valencia. Valencia. Oh, di ala ko sa Valencia. Karon ba ko abot hapon kay daghan ba ko gihapit-hapitan. Wabot ta dito. Dito ko sa Kalapi kay Makita ka dito ito nila, Ha? imong anak. Makita ka dito nila imong anak. di makita nila ama nila nga Nah. Isa naman. Naapod. Sabi to nga alas 4 dito pa ko sa gahapon, alas 4 dito pa ko. Sibo. O sa Dili. Dito sa mo Dito Kay- ka sa agaw antik. tugpana ka plano. Ha? Wa pa ka mo ato sir plano. Nahadlok ko. Kay Sako ano? Mura ka tutut ko eh. Dito pa ko sa airport ka tutut. Sa unsa. Apa ko testing ang gani plano. Na cancel pa man to Pilmiro sa karon na problema na pug ko. Ikaw ra usa. Ako ra usa. Pagsakay nimo sa plano, Pagsodo. naay gikusog nimo lagi. Ang kuha na ang kuan ana. Nagisod na ato sa indagan ang Mga mga bag ato ilawom. Ako diri ko pikas dupa-dupa ko kay kapkapan ko sa kuan. Oo. Kasi makapkapan na gawa ba. Ilihay-lihay mo ko. Yun to ko. Nilihay mo ka na. Siguro kay gipsok-sok na wala mo. Di ko naa pero kadias to ba. Sige makapkapon. Lagi mo. Ay, mag-istog na. Pag-abot nito. Ato gani kay dihay neri. Sa plano. Do ato Pasahero? opisina. Sa opisina. Pagtanaan nito sa Ticket? ang ticket o kining ID niri. Ato isumbong ako sa kabaji. Nainirin sa magpa-assist ko no kay di ka dagag bangol. Ma'am na bingi ako ba mahina ang pandinig ko. Maka-assist ako first time ko pa dito baka maiwanan naman ako sa eroplano. Di na ko musugot ba helicopter lang sakyan na. Ikatawaan ko nila dito. Di na ko sa eroplano makansil pa ni helicopter na ko. Na ba helicopter ani ma'am? Tugula eroplano ra. Mga tanga giasisan ko pag abot dito sa Pikas kaya daan ako kanang ticket sa eroplano. Dahil Indoo na ho. Baji. Bisaya man. Tagadis ay mong kagikan. Ano? Bisaya man eh. Na, aginan nga. Uy, Bisaya man lagi ka ma'am. Bisaya ko niri. Gipakita ko sa ID. Oh, niri. Nagdis man eh ma'am. Imong kagikan da eh ma'am. Mindanao. Kiniripod nga di may magkasinabot kay bungol ko. Daghan sa istoryan na ho. Akong ito bagbuhol. Kaya kita ko, Mindanao po to ay may igsuon sa Mindanao. Karon ba mag-akuan ba kung sa kay nakikuan si Zanaho. Mate kay yung anak gasistan ko ako pasagdi. Pag-abot na sa eroplano kay pag-abot day na ho, mo ipaglarga sa eroplano padong sa Cebu. Gihuwat na pod na ho kay maoy oras pod nga kabut Butog na pod. Pisti mo yung buo birrit na sa bagbong niya awa. Kaya nagkamusta ko yan. Berit aja pa. Sa ara mag-eroplano, sakyan ha. Sige likod-likod. Ingan ingan man nga, sir, nandoon pa sa Cebu. Pisti may ubirhit na. Mahagbong. Sige na balik-balik sa usa ka adlaw kadaghan na to balik-balik. Maura dito yung paseroan. Kadaghan na eroplano. Abihan ko sara duha ri balik-balik magtagbo-tagbo. Daghan na yan. Katong gisakyan na ho. Katulo to balik sa kadlaw. Sa Cebu ra to. Lain pa jud tong sa Cebu
Katong gisakyan ho, sige balik. Lain ang ticket kay di man nagparehas. Oh. Na may ticket nga karong adlaw aw karong oras sa alas 4 biyahe. Na po'y alauna nga mobiyahe Cebu gihapon. Da atong buntag lain pong ano mo biyahe Cebu. Ikuan man na si mo Wa ticket. magparehas ang ticket. Ibutang man na dito si mo ticket ug unsa kang orasa mo biyahe. Oh. Nasukko ko. Tawagan ho si Mersik. Naunsa man ni agbutang sa ticket. Alas 3:50. Alas 4 pa. Wa pa man ko magsakay. Angat na gidagi. Dakoan na ko ani. Basig di ko kadadzon. Unsa man ni eroplano. Basig daot ni. Ganun wa man ni kaabot ni dali. Alas 5 ko no mo. Alas 3:50. Umabot. Tingnan pagtanaw na alas 3:30 mo ipag-abot wa ni makaparehas sa oras basig daot din ni sa ari mahagbong ni sakay na dadzon ba ko di sakay na ko Bert sakay na ko gasisan ko ato baji ako ray sa tanan mga pasahero ako ray gasisan dito na ko sa eroplano. Lingkod ako sa lingkoranan. Nakita na katong ba di katong nere ing dito sa eroplano ing suod nag-check. No, naamo ni si Bam check da. Gaingnan ni ang steward nga baji nga asisina kay oh na dispresa sa panugan asisi. Naunsa man nga pag abot sa Cebu katong steward wa ko pa nauga. Naog na ko kay ang mga kauban kay mga foreigner. Ah. Sa asa Mura na kag ang asam ni muli sa buhol yung mga foreigner lang. Ngano yung gojog ba din ako? Mga foreigner na di. Kasi dagan na ka ng eroplano. Lah, pag anak sa eroplano kita na gaan na mo ibabaw ko kiyawa mura magay nga na patay kapuso ni. Mayag mo purot nito biglo nagasalina na. Mahagbong sa ko ani. Ya lang wa ta kay bahaw di ayog dai sagol to. Di original. Ang ingana naggitan-aw no ang bukid. Tingin ang bus na. Matay pag street. Tingin ako nabaliktad ba ng langit? Pag ano no, langit gihapon. Naatay ko lang. Panganon. Panganon pa. Ikan lalo. Nakakapon na ito. Anto na mga sa buwan na nito. Yan mo nga na ipanganod ato. Wa na may juta panganod ga aso-aso. Ning ana no sa langit. Na ay panganod ato sa napay langit. Di na yung plano. Di ano ko sa ibabaw dahi. Di ako antaw bintana. Tagitan na ano sabad. Sa bara nagbuluag na. Nakuman eh. Kasi itudok na. Nara man na skillet. Ing announce na. O si kakilid. Ing announce na. O saan yung announce man ha nga. Mao pa may paglupad mga tunga pag oras lupad ing announce na. Ing announce dai kay naa dai bagjo. Lo pressure. Nay bagjo. Naiunos. Lo pressure lagi. Yung gibantayan. Mate pag abot sa unos kay gauyog-uyog. Igo hala mo yung pabungkag ni. Murag bukalit og ana. Mo ana. Gitanaw og sabad ba si matangtang. Kasi baluag maingyon ko nga baluag na. Gibantayan ako ang sabad gatudzak kay kasi magpalag-palag. Ay, ito na yung inosente tayo. Yung di na ka musakay. Di na ka musakay. Ang ngayon, kundzawa. Dugaya po mo abot. Isang oras mo siguro. So, ka-oras tunga. Sa ka-oras tunga. Ay biyahe. Siguro. Ano, pisti dugaya po ng oras. Tatanaan na huwa pa may makita na po. Panganod pa magyapon. Pag-abot sa Cebu. Sa orasa kay abot Cebu. Grabe, uwan na mong natagbo sa aeroplano, gagauwan sa Cebu gahapon. Kusog mo puguan na ni. Pag abot sa Cebu na, wa ko kay baw nga. Ditugdang na. Ana na, nag-aeroplano. Pero si ko natawagan na, Si ato igaagaw sa Cebu ba? si Si John Mau.
Igsuon ba ni Ini? ini? Kataon kong sapatos gahapon, alas 11. Ingon si Pingping pa. Daan niri taga Cebu. Awal mawa na laing niri diha sa Cebu. Amo na igagaw. Patay pagpangutana pa kuan sa kuan. Anak man yung way lain na intawag. Away lain na anak na ni Tio Mauricio. Ingon kukuy salamat. Maoy assist na mo tagbo do dito. Ingon his batay Gusto mo na. surti. Uy, custom na nanas bantalan. Ha? Custom na nanas bantalan na. Bawag sa trabaho anak nga. Custom lagi. Gustom? Nanas bantalan na. Si Junior. Airport mong kaha, unja nga nung napangtalan man. Paano? Mag-abot sa aeroplano. Barug ko. Ano mang di man ko pa barugon atong stewardin ha? Di man ko pa naugod. Matay na. Mura siya nag-pick siguro ang ticket ani sa di anak ko Cebu. Layas. Ipagawas agad to tanan mga pasahero. Pagawas sa mga pasahero. Sige sir, pwede na. Diha day padong. Usara kabuk padong para na ho. Baji pa yung escort na padong sa bus. Haya bay. Sama ko bakol. Jadi sakto to kay gitugon maka dito bagikan. Ha? Giingnan makapod sa kuan dito niri Oh, dito nga pa. giingnan ko sa kuan. Ingko nga ara tong giingnan nga ma'am. Magisuri ra tapuhon inig balik na ho kay aron maka sorry ka dito sa mo kay magisuri ta kung sa imo kagikan basta di ra ta iglain. Niri kon. Kay niri god. Ingon si nga ora naman tag ora man tag kay kuan jud. Mo bitaw ma'am sa pa ka mo doon marag pamilya naman ho imong nawo. Marasog kadugo na jud ta ma'am. Bajo kay wa maingon nga pura magtulisag daw. Pura magtulisag na ni sa may pamilya ka. Sulti na kung sa imo kaisturas pamilya tos Palawan nga imong gibiyaan be. Wa kada mo kusga. Sabi ko ko. Imo sa kulturya. Azaw na. Abot ko dito sa kuan. Sige ko glakaw, sige ko gunon na unsaon mo nang unay paagi nga. Di man kita ka interview kay lisod ay dito sa siyudad sa Cebu. O apike dito wa kajamoy mga kaila dito. lisod pod guys mo interview kay bungol-bungol Di mo pa ko din eh. katawag kay bungol ko. Di pa ko katawag ni diha na ang number ni kuan kay patawagon ko Maria. ni Maria. dili ni adto ba Cebu si ati gagawin na to. Junior. Lahat na yung number. Na si Mercedes, sige tawag kaya na problema kay di man ko mo tawag nga abot kong Cebu kay kung mag-istorya di ko di ka pagawa kadungog, cellphone. Sige ko black ka pagawa sa terminal. Dahil kalit ko gunit. Basig mangingilad di. Ay ilaron ko ani. Ha, kinsa ka? Ako ni kinsagot si Jujur basig mangingilad ka. Ito nga. Si Danay, Di pa ilan eh mangilad. Abot na nga. Bisa ko niya bahala ka na Cebu. Kayo mag-taxi ako og mahurot ng 6,000 mga 600. Matibilib ko niya. Okay. Sakay mi og bus da kawas da pagkawas lakaw sakay na pud utro. Ina na gasto 30 pesos ra. Terminal to, terminal. Biliba. Di sweet to kay naman og puyo diha. Biliba kung taon na anda og mag-taxi 600. Na ato pili na ro pamasahe kay si Jay na masahe. Kay ako ron na ako pamasahe. Ay nga ay gamay ra bariya-bariya ra ni. Pamasahe tag ilipad ko ni. Gani jud kagadako. Jud kog mao di ay. Na gilokat sa ticket si Jay sa pastop. Ang pastop ilarga magalas 11 na. Sa gabi eh. Ing abot sa tubigon man hapak